Hello ka mga nice people, mao ni nahitabo ganihang buntag sa akong mga sanina kay first Monday of the month mao nay among first session pud namo. O karon kay pag-adto na ho sa barangay hall, ulain man nga uniform ang di ay ang among isuot basta first session of the month. So hinguli ko kay aron ko mag-ilis unsa bang hitabua nga pagpangita naho wa man gyud naho nakit-i sa mga kauban ining mga sanina nga pinilo diha sa pinha sa shield. Mao to nga naka-decide ko nga ako jung giusa-usa pag naog. Pagkahuman naho din na og naog, why nakit-an naho nga uniform. Mao to nga hin-transfer ko sa lain na pong sudlanan sa sanina. Kani ang mga sanina mao ni ang akong pangbalay, pang-adto sa market, o niara dinhi sa kanang adto sa tindahan. O mao na sagol-sagol na ang mga sanina kasagaran jud na naho nga pang-adlaw-adlaw nga akong gisuot. O mao na diha ka mga nice people. Dayon wa man naho nakit-i dinha himbalhin ko og lain pong hutong sa akong sanina. O maore ka mga nice people ngari. O direta. O mao ni ang akong ikaduhang bungkag. O naupaw po dinha. O upaw pud kaadyo kay mao gihapon ako lamang gihapon gitagsa-tagsa og tan-aw sa mga pinilo. So wa man gihapon ko na kontento di ahong gipanghagbong diri para to make sure nga makita naho. Wa gihapon naho nakit-i. Ahon na lang gibidyaan kay maliit na pud ko sa kanang akong session. Di nangita na pud ko lain nga sudlanan pa sa akong sanina, diri na pud ko sa mga hinangir. Mao ni, katag na pud. Kay giusa-usa na pud nahuong tangtang gikan dito sa hinangir. Nagsagol-sagol na diha ang mga sanina. Ay mga sanina sa akong anak nga kinahanglan hangiron. Lain-lain na dinha Mao to nga ahong gipanangtang ang ako ragadyong mga sanina. Mao na. Cute ra ba kaadyo ni nga t-shirt. Polo shirt ba ni? Sa akong sanina wa jud ni nako ihatag kay sa sanina sa akong anak. Jurassic Park sa uso pa ang naghatag ani murag taga Canada man siguro or taga Amerika din naghatag ingani. Wa jud ni nako ihatag og laing bata kay nakyutan ko kuan ko ingani kanang nagplano ko nga himuan og frame kay nakyutan ko ingani nga kuan kanang polo. So mao ni hapon kauban ni dinha sa mga hinanger dinha nga akong gibutang. So nahuas tagsa-tagsa. So karon gitambagan ko sa akong mga kaubanan sa barangay nga ug makitaan to nahong uniform nga kanang permanente na namo isuot sa matag session. Kinahanglan ko no i-prepare na naho basta hapit na may mag session kay unsa man magpataka ra man lagi pug kog butang basta gipilo na isagol-sagol ra pud naho sa mga pinilo na usay aho ra pong ihangir. So mao ni ang koleksyonan nato karon nga kinahanglan di ay ipinid nato ang atong mga sanina kay para dili magkasagol-sagol. Kini nga dinhi ang mga sanina ako ning igsisimba. Kini na saya. Ako ning mga igsisimba. Nay puti. Okay, katagsar ko mag karsunis ug magsimba. Kuan ra kanang unsan uroy panagsara kaadyo kung magdali magkarsunis pero mostly mag-islaks nako na islaks. Mao na ka mga nice people ang akong hipusonon for today's video. Ginoo ko nay akong mga dress. Sana makita na dito. Pero wa magajud siguro diin ra jud to naho nabutang oy. Pero sure ko nga ni ara to sa balay kinsa man toy mag uniform ato nga uniform man to namo sa kanang barangay para session. Diyos ko Lord. So mao na ni ang resulta sa mga hingalimtanon kay nagkaedad na. At the age of 40 plus, 45 plus nako.
paingon ko sa puhon sa a line of 5. So, nakalimot jud kog asa jud to naho gibutang. Pero, naleksyon ako sa tambag sa akong mga kaubanan nga kinahanglan kuno nga ipinid na nako ang akong mga sanina labi nas gamitono namo sa session kay kalinlain man lagi ang among uniform sa first session o sa second session lain pod og color. So katong akong gisuot kaganina mao ni ang among pang second session. Yellow. Kadto design to og white and blue. So karon ka mga nice people magsugod nako og pilo og arrange ning mga sanina nga akong gibungkag. So magantos ta ing ani og arrange og pamilo kay unsa man nga bungkag man pud ag ubang nga pinilo. Di ato na puning ibalik ngadto sa shield. Mauna ka mga nice people leksyon sa mga hingalimtanon, mga buraraon. Usahay di pud ko magburara di man tanan ato kinabuhi perfecta nga magkugita, mag cleanliness ta. Naaga joy time pud nga magtinapulan ta. Mauna magburara ta. Di jud ko ing ana nga perfecta nga makatarbaho nga perpikon ang atong trabaho labi na trabaho sa panimai kay puol siging balik-balik laman ning pamilo panghumpid kay ang among mga sanina hinumpid jud na kinahanglan jud na nga nakahumpid na sa mga butanganan kay dili ko gusto ning ahong mga kaubanan diri nga isig pangutan nag-asar ilang mga sanina mauna nga weekend mag kuan na jud ko kanang mag arrange na ko sa ilang mga igsusuot sa maanang mga pangilawom sa uniform ilang mga underwear sa akong mga kaubanan diri mga saliko na kay dili ko gusto nga moingon nga asa rang ahong kuan face towel brief nga na di ko ganahan mauna nga kanang ako na gadyong pang arrange ng mga sanina sa weekend di gani sa weekend anam-anam mo na ho kuan kanang butang ang mga nilabhan butang sa mga butanganan mauna nga ang akong mga anak o hashtag akong bana dili mingon nga pangita atong akong mga paborito nga mga igsusuot kay kanang ako ra ba jud tong paborito awa kung unsay naa sa butanganan sa saninaan maura gadyoy ilang isuot no need na ng mga paborito kay aron masuot tanan kung dili mabutang ang mga sanina dugay pa nga ahong ipamutang ang mga nilabhan ang mga daang mga sanina nga dili nila ganahan nga igsanina ilang masuot kay wa na sila choice kay wa man mi maanad ing anang kuhaon sa pinaypay kay paborito nga t-shirt no wa na sa amo sistema diri kung unsay naa sa shield pilit kang musuot o di ba mao na ka mga nice people ang among mga sistema diri ana nga ug unsay ilang makit-an mao ay suot pero maningkamot gyud ko nga ma-arrange na gyud ang mga sanina sa panahon nga kuan na gikinahanglan na nila every Monday naa na ng mga sanina nila sa ilang mga shield mga shelf mga rack di ba kay aron why daghang kiyaw-kiyaw og manglakaw na naa naka-ready ng ilang mga underwear ilang saliko face towel naka-ready na unay among sistema diri tungod sa siging pilo-pilo mao na ni maglisod na pud ko inga nagpangita sa nakatong akong kuan polo shirt so di gyapon ta magpakawa sa paglaom mga ka-nice people ato gyapon tong pangitaon kay sure man jud ko nga ni ara to diri sa maing ani kini duha pud ni ka design pero dili na ni permanente na mo amo gisuot kay na ang kato namang bag-o nga uniform nga among igsusuluot mao to pero karon
ako na lamaning lain ka mga nice people. For sure nga na may usahay nga mag-uniform mi sa mga emergency meeting, o sa mga mag-clean up drive mi. O maingon mi nga, kadtong mga daan lang nga mga uniform ang atong isuot mao to nga color. So karon na leksyon naman ta ato na ning ilain to make sure nga makita na nato dili na ni masagol nato sa mga kuan kanang sa atong mga unaran nga mga sanina. Ato na ning ilain ka mga nice people. Okay. So nganhin na lang kutob ang atong vlog for today's video. Kay burag ladyo-ladyo pa ning atong traveling ani sa pagpang hipos sa atong sanina karon. Okay, bye.